Sa pagsaulog karon sa ika-53 na tuig sa adlaw sa lalawigan sa Siquijor nga adunay tema nagkahiusang sikihudnon alang sa malambuong probinsya. Ang mga kabomberohan dinhi sa probinsya sa Siquijor nga gipanguluhan ni Fire Superintendent Marlito Aubuyoro, Provincial Fire Marshal, madasigong nakikiusa og miduyog sa maong selebrasyon, inubanan sa mga opisyales sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, private sectors, stakeholders ug mga organisasyon dinhi sa probinsya sa Siquijor. Usa sa mga highlights sa adlaw sa lalawigan sa Siquijor, ang Grand Parade nga gisalmutan sa mga BFP personnel gikan sa Siquijor Baywalk padulong ngadto sa dubukanan sa Kapitolyo Pulang Yuta, Siquijor, diin gihimo ang programa ug mga aktibidad nga nakahatag og kasadya ug kahugyaw sa mga katawhan. Ug isip parte sa maong selebrasyon dinhi sa probinsya sa Siquijor, gideploy usab ang mga kabomberuhan aron magpabilin ang kalinaw sa maong kalihukan, paspas ang pagresponde sa posibleng emerhensya ug masiguro ang seguridad sa mga katawhan, inubanan sa mga friendly forces sama sa Philippine National Police, Philippine Army ug PDRRMO personnel atol sa pagpahigayon sa Sulili Festival ug Siquijor Concert version 7.0 featuring Ichiworm ug Missing Philemon Band dinhi sa Siquijor Oval Grounds, Pulang Yuta, Siquijor ug misalmot usab si Fire Inspector Roderick S. Hamarulin sa gihimo nga pasidungog awarding rights alang sa pag-recognize sa mga tabang nga nahimo sa Bureau of Fire Protection sa mga aktibidad sa Disaster Risk Reduction and Management Office. Ug sa laing bahin, ang mga personnel sa Siquijor Fire Station nga gipanguluhan sa Acting Municipal Fire Marshal na si Fire Inspector Roderick S. Hamarulin, Team Leader, gipadala sa Barangay Canal, Siquijor aron magserbisyo sa Araw ng Bayan Celebration. Ang deployment sa mga bumbero uban sa laing government forces nagtumong sa pagtabang sa Dragon Boat Race o pagsiguro sa kalinaw ug seguridad sa maong kalihukan. Ang deployment sa personnel uban sa laing government forces nagtinguha sa paggarantiya sa kaluwasan sa mga participants nga usa sa mga highlight sa selebrasyon. Ang pag-apil sa fire station sa maong kalihukan dili lamang nagpasabot sa paghatag sa paspas nga pagresponde sa posibleng mga emerhensya, apan usab sa pagtabang sa pag-organisar ug pagtuman sa seguridad sa mga protocol sa event. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 1, Radel S. Sumalpong.